Nagasat ngal daw tayo amin kakabsat, may sa maning Ilocano ng sonata ti paay ko kada kayo, na Paul 1 iti kiddaw. Kit sapay kumanta magustuhan nyo, kaya hindi yung maliplipatan nga i-follow dito page ko, Daniel's Music Square. Kaya man ako ni kakabsat. Patgaktakid daw mo nga agnaed tasibay mo dinakad kagura jak may kari ti agbayag den nambiag ko saanin akas idi abukod ko ti addang ko amum dayta sikabyag ko ti nagriro talinipat mo ti ayata gapukin kwa na anang tedragsa ajak matutupan takid daw mo umanay ka di abasul ko ajak lapinatan takid daw mo amok ang sakit adi ka makadena ngem apay nga ta ano sumken ni panugo pag sinain na tidalan ko ken tidalan mo sikabyag ko di nagriro talinipat mo di ayata gapukin kwa na anang tedragsa ajak matutupan takid daw mo sikabyag ko di nagriro talinipat mo di ayata gapukin kwa na anang tedragsa ajak matutupan takid daw mo